Ihayas buladura na oy, dool na kayo. Oh. Ay, tabang guys. Guys. Guys, oh. Guys, lagi ng lagard. Naman. Uy. Boy. Tanawan niyo yung mabana oh. Nas kalapukan oh. Nya ang kwarta itong itra. Hubog-hubog ra kwarta. Kwarta hurot na. Ang lapok wa pa. Samtang bata pa sa kasagbutan magginukuray. Kenapa masih dilihat ya? Nahanapit. Testing Testing babag sinilas. Yan lagi. Gibuy na sa ang primerong sampa oh. Muna binirag puler nasa basakan.
Tunigi kang kahoya oh. Ito layo kayo. Me, ito bang me? Me. Ano mo kami? Bunak Mar. Itza. Bloy, ada na tandog ka, Bloy. Biurong pa na, Bloy. Madaog, dako man na. Pili mo nagkarga.